Pinaagi sa paghatag o paghalad ni Jesus sa iyang lawas o dugo, alang ka natong mga tao. Bisan pa diha sa atong pagkamakasasala, nakadawat kita sa atong tunhay nga kaluwasan. Kini nga paghalad sa kaugalingon ni Jesus, atong gipadayon nga gihandom ug nasinati, pinaagi diha sa atong pagsaulog sa santos nga Eucharistia o sa santos nga misa. Pinaagi nining santos nga misa na himong buhi ang atong paghandom nining pagsakripisyo sa atong Ginoo. Kining paghalad sa atong Ginoong Jesucristo sa iyang lawas ug dugo, usa gayud kada kung gasa lang kanatong tanan. Tungod kay kini, mao ang nahimong simbolo diya sa panaghiusa, pag-inambitay ug kinabuhing walay katapusan nga atong gipanag-ambitan isip mga Kristiyano. Kung kita kanunay ug matinud-anon nga miambit diha sa lawas ug dugo ni Kristo, diya pinaagi sa santos nga Eucharistia, makadawat gayud kita og kahiusahan diya sa atong isig katawo ug diha sa atong Ginoo. Diya sa atong ebanghelyo karon, samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat ug ipikas-pikas niya kini ug gihatag ngadto siya mga tinun-an. Kan-an ninyo kini, mingon siya, kini mao ang akong lawas. Unya gikuha niya ang kupa, gipasalamatan ang Dios ug gitunol kanila ug silang tanan nanginom niini. Mingon si Jesus, kini mao ang akong dugo nga giula alang sa daghan. Ang dugo nga naglig-on sa kasabutan sa Dios. Ug sultihan ko kamo nga dili na gayud ako muusab pag-inom ni ining bino hangtod sa adlaw nga moinom ako sa bagong bino didto sa gingharian sa Dios. Mga igsuon kini mga pulunga. Sa samang partihan nato kini madungog diha sa santos nga misa. During sa consecration nga part, kanang kahuman sa pagkanta ug santos. Mao kana ang pinakasagradong bahin sa misa. Kay diha mahitabo ang atong gitawag og transubstantiation o ang pagkahimo sa ordinaryong pan ug bino diya sa tinuod ug buhi nga lawas ug dugo sa atong Ginoong Jesucristo. Mga igsuon ang pagkaon o pag-inom, usa ka ti mailhan diha sa atong pagtuo. Gidapit kita ni Jesus nga mukaon sa iyang lawas ug moinom sa iyang dugo. Kay pinaagi sa atong pagbuhat niini lamang kita makabaton og tunhay nga kaluwasan. Busa kitang tanan gidapit niya sa pagbuhat sa ingon. Apan unsaon man nato pagkaon ug pag-inom niini. Walay laing paagi usab, kundi diha lamang pinaagi sa santos nga misa. Ang atong ebanghelyo karon usa ka pagpahinumdom kung unsang tinuod nga atong nadawat diya sa balaan nga Eucharistia o sa santos nga misa. Sa matag higayon nga mutambong kita sa santos nga misa ug mudawat sa balaan nga komunyon, ang atong gidawat dili lamang usa ka piraso nga pan nga nipis, kundi ang buhi gayud nga lawas ug dugo sa atong Ginoong Jesucristo. Ato gayud nga gidawat ang iyang lawas ug dugo nga mao'y naghatag og sustansya sa atong kalag ug nakabaskog niini. Busa pinaagi niini, gidapit usab kita sa atong Ginoo nga mahimong tinubdan sa kabaskog alang sa uban. Nga unta kita pud usab mamahimong kalanon ug ilimnon ilabi na sa mga nagkinahanglan. Pinaagi diya sa atong pagtabang kanila. Isip mga sumusunod ni Kristo, ang tahas nato mong paghatag usab sa lawas ug dugo niya ngadto sa mga tawo nga nawad-an na diha sa paglaom sa kinabuhi. Nga unta pinaagi sa pagpaambit nato sa lawas ug dugo ni Kristo, ilaan na usab nga magtagamtaman
ang tunhay nga kaluwasan dala sa paghalad sa atong Ginoo diya sa iyang kinabuhi. Isip mga sumusunod ni Kristo, gitawag kita niya diha sa paghalad sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon ngadto sa Dios ug sa atong isig katawo. Gitawag kita niya nga mamahimong iyang lawas ug dugo dinhi sa kalibutan ug mamahimong instrumento sa kahiusahan ug kaluwasan alang sa kadaghanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Mga igsuon, padayon kitang mamalandong diya sa kaayo sa atong Ginoo. Pangutan ang imong kaugalingon karon. Unsa kaha ang akong ikahalad para sa Ginoo ug sa akong isig katawo? Unsa man ka importante para kanako ang pagtambong diya sa santos nga misa? Nahimo ba akong instrumento sa kahiusahan ug kaluwasan alang sa uban? Hinaot panta. Amen.